Mga yam-yam kini alang sa coronavirus. Ang atong tubag, ang imong hygiene at imana ug pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Uyamot maluluyon nga kapalaran, panalipdi og aga ka kaming tanan, nga niining mao nga virus mapaiway kami sa kadautan ang atong tubag, ang imong hygiene at imana ug pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Karong panahona, dili ang panahon nga kita magbinasulay, mao kini ang panahon nga kita maghiusa ug atong ipabati sa uban nga wala silay salaaning bayrusa, kay ni misag kinsa walay nangandoy nga mataptan aning sakita. Kining tanan mga pagsulay lamang nga dapat atong ihangad sa kahitasan nga unta maokey na ang tanan, ang atong tubag, ang imong hygiene at imana ug pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Pag-imat sa imong mga pulong sa Facebook nga imong gibuhian, kay basin og nakapasakit na ka sa uban, ang pulong nga nabuhian lisod na nabakwion sa ulahian. Ang atong tubag, ang imong hygiene at imana og pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Atong balansihon ang atong panghuna-huna, atong tugkaron og unsay nabuhat o gibuhat pa aron kita matabangan. Ikaw, kusog kaayo kang muyaw-yaw, kusog kaayo kang mubagulbol, suhito ba ka aning sitwasyon na, kay kung ikaw mas maayo pa sa mga eksperto, aning butanga, ipaambit kung insakto ka, dili magpakaron ingnon, kay kanang klase sa batasan, gadugang ra nagproblema ang atong tubag. Ang imong hygiene at imana og pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Sobra ka OA ang uban, murag wala nas ilang insaktong panghuna-huna, timani ang pag-ubo, pag-udhak og pagpangatsing, dili tanan corona. Unsa na lang ang mga hubakon, unsa na lang ang mga alergihon, unsa na lang ang mga sinuson, gamayng respetar o gamayng konsiderasyon ang atong tubag, ang imong hygiene at imana ug pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Mga tawong hakog, mga tawong dalo ug usara ka mask ang imong gikinahanglan, ayaw na og gulpiha og kumpra. Okay ra ba di ay nimo nga ikaw ray masalbar niya ang uban munas-munas ginhawa, kay ang mask nahurot na. Tun-i ang pamatasan sa pagpaambit aron mabulahan ka. Ang atong tubag, ang imong hygiene at imana ug pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Kamong mga gahaman og kwarta, dili ninyo ikadato ning sitwasyon na. Ang presyo sa mask inyong gidubli, aron dako mo ginansya, timan-i, dubli pod ang gaba nga moabot sa imuha, kay tikasan ka. Ang atong tubag, ang imong hygiene at imana ug pag-ampo kay mauranay atong panguntra. Atong timan-an nga kining bayrusa posibleng malikayan ug ikaw mosunod sa mga gilimbuhaton nga o maoy panguntra. Litania sumpa sa corona. Ang kamot pirming hugasan aron mga kagaw nga mitapot mawagtang. Ang baba sa maskara tabunan, puti ang sagawas ug wala kay balatian, blue sa gawas kung aduna kay lawas nung kakulian. Inig-ubo ang baba imong tabunan para ang ubang dili matakdan. Ang pundok sa katawhan og mahimo imong likayan, kay posibleng ang virus diha magagikan. Likaye ang mga butang nga posibleng sa virus mataptan. Kaon sa mga pagkaon nga puno sa sustansya, prutas ug ulutanon nga puno sa bitamina, kay makapakusgan ka na sa imuha. Labaw sa tanan ug ang imong panglawas wala sa maayong kondisyon, ipahuway ka na, kay kung luya ang imong immune system sa virus, ikaw pildihon ug uban pang mga panguntra. Panapos nga yam-yam sa panahon karon, pagsulay ang ato karon nga
nahiabtan sa panahon karon sa pagsulay ang kahadlok kalibog pagkatarantar dili nato malikayan apan sa likod niining tanan adunay pamalandungan nga bisan wala tay igong katakos o gahom aron kining klase sa virus mawagtang ayaw kawala og paglaom kay ang kahitasan gasudong gugma, respeto ug maayong pamatasan aron magmalinawon ang tanan mao kana ang atong isabuwag sa katawhan ang atong tubag ang imong hygiene at imana og pag-ampo kay mauranay atong pangontra.